Isimbio Ruben Cleo is my guide. Good morning sa tanang tao sa tibok kalibutan, makita o dili makita, mahistory sa akong pagsuroy-suroy diri sa Luzon, Visayas, Mindanao, and abroad. Ning kalibutan na daghang makita na to nga dili na to ma-explain, dili na to may paliwanag sa tanan. Nag-studio ko, nasugo ko studio hanggang may pa kong bata. Nag-spiritual study ko. Sa akong pag-spiritual study, pagka-graduate na ako sa grade 6, sa tanan ni graduate niadtong panahon na ang ilang madiploma wala tao, pero ang akong diploma sa likod puro tao. Moto ng utana ko sa akong maestro. Sir, nga naman di akong diploma, sir, puro man talikod mo to ningon to kong maestro nga ambot kay gitudlo gihatag ra na sa mga principal. Dito ko sa principal ng utana. Sir, nga naman sir nga ang akong diploma puro tayo ng itong principal gihatag lang puro sa mua. Direct istorya, pag graduate na ako grade 6 sa elementary sa spiritual, puno na akong tao. Akong diploma puro tao. Pagka high school na po na ako, nag-graduate na po ko sa spiritual. Sa akong pag-studio, basta akong magkabanan, natingala ko, kaya ang tanan akong drawing, mulihok, magbalin-balin sa isa ka kumban. Sa right side ko mo sulat mo drawing, mubalin sa left, mo down, mubalin na sad. Hantod nga akong drawing na himong tao, mo to ningon to mga classmate o professor, unsa mga nga klase nga nila lang nga tao. Hantod mong istorya na to akong drawing. O na siya nga dagan. Hantod gituduan ko nila, maangutudlo ako mo trinin ako magbalintong. To niabot ko sa kadibisyon na sad. Nga sila pila pero ako shortcut ra ko. Mao ko ka high-tech sa tinore lang. Kaya nga naman balikon ko si Divine Grand mas madunik the first. Kaniya to gingnan ko niya makigdungan magukan ako. Tapos karong wala ako nakigdungan, nag-una-una na juga matugingin ko niya kaniadto. Apan sa wala pa ko niya to inigin ang mga tao to, halos tanang tao, mabata, matigulang, wala lang itawag sa ako Jesus Christ. Datang panahon na matuginginan ko ni Divine Grandmaster mas madunik the first. Jane paputli sa ng buhok. Mato atong panahon na nagpaaw-paw ka to. Kani ako masilingan nga kaniadto wala na nakaila sa kuha. Kay kalit ko ato nagpaaw-paw. Kay history man lagi. Ikaduha, di sa ko gusto nga mobarog ko nga ang Santissima Trinidad akong masagasaan. Mao to sa akong pagsugod sa misyon material na. Pagka 2006, naabot na akong studio sa master sa mga master. 2008, gipirmahan ako sa akong papel na nahimo akong General Spiritual Investigator sa kong Ginoong Diyos, Master King of all Kings, Master Ruben Boray Ikli Jr. Sa akong misyon daghang mga milagro, mirakulo, himala. Apan dili ako ang naghimo niya na ako lang ang nakita. Kanya to manambal ko is proper ako. Mag white t-shirt, black pants. Pero sa dihang makita nila, samtang ako manambal, nga maotro mag-change figure na ko ang makita sa mga tao dili na ako. Katunan doctors. Mao tong panahon na akong kaugalingon ako nang gi-adjust. Hangtod karon dili na ko manambal nga mag-proper. Halos dili na ko magputi manambal. O dili na sad ko magpantalon, mag-short lang ko sa mansaw, ladies pa man gani ko. Kaya nga naman dili ko gustong inong kog patotoo. Mao to gikan na to halos dili na ko mo-change figure. Ang ako ng panagway kaya nga naman yagit naman ko, timasa naman ko. Sa akong damgo, si Divine Grandmaster mas madunik first. Hindi nga siya pag-istorya sa entablado. Kamong tanan makatawan sa tibok kalibutan, kung gusto ka mong masulbad inyong problema, duulan ninyo si Jimmy Limpot. Saltian ta mo sa tinuod lang. Si Divine Master Ruben Idirectly Senior mo kung creator sa langit ug siya nagmugna ngano na ang kalibutan. Sa akong pagmission through the spiritual,
gipatawag na tanang tao, isa ako pinakalas na ko ni dool, matuginan ko niya. O kumusta man ko? Okay naman, Divine. Naka-mission ako, nakatang na busits ni Divine Grandmaster, mas matunig universe sa mas maayo noon. Sa kadali, matugtunulan ko niya og cartridge, pero sa tanang taos, di ko kalibutan ako na idalang tape recorder. Matuginan ko niya, do, gikan karon kini na ang i-play. Nitong panahon na motipan ni Soroy ko sa Israel, diri sa White House, sa admin, sa repita, diyan ang nagsugod nga gitawag na ko nilag pato-to. Ang tao nga ni-discuss ko, kinsa si Ruben Iclio, unsaan Diyos, miingon sila pato-to. Diyan ang ako nasabtan nga ang kadagkuan diri wala yun sila nito ni Ruben Iclio nga man Diyos. Kaya ginam ko nilag pato-to. Nga wala makuilang gisangyaw, gisaysay sa tanan, halos diri si Ruben Iclio Diyos. Tapos gina ko nilag pato-to. Sa makadagkuan sa PBMA, kaniya itong 2008 magugipirmahan. Pagka 2009, first Friday sa February, gipatawag ko sa mga BOT sa PBMA. At ang panahon na gikatawan ko nila, underestimate ko nila. Matuginan ko nila, kami magani mga first 13, first 24, mga kuan, BOD, dili maganim spiritual investigator, ikaw pa. Moto isa ka BOD ginan ko niya, gani Jim, adun kay authorized writing ng Master Junior kabutan to, ay authorize Mr. Jim Limpo to conduct interview host to host, apan mag-agad ka pa naman sa board. Dito na ko na-prove na patunayan nga mga BOT sa PBMA, dili dyan ang moto ni Master Junior. Ni Master King of all Kings, Master Bimbore Junior. Adun na sila sarili. Mabitaw ni nga si Divine Grandmaster, mas madunig Reapers. Kami ni Daddy, dili kami ron upper. Nga na mga ipa mag-itinerary. Naanad na magod ang makadakon sa chapter sa Luzon, Visayas, Mindanao abroad. Ang ilang gituan ang mga ron upper, mga gwapong tao. Ang Diyos hinoon, mga ipa sa itinerary. Matuning si Divine Master Ruben Idiric Senior. Kamu mga BOD, kamu mga first 13, mga first 24, naibalo ba mo kung unsay may tabo ugma, unsay dangatan ugma, way naningog, matuning si Divine. O nga na magbuot man, mga wa man mo naibalo, gihimo na akong association sa kapunungan sa PBMI, assuming lang. Kaya nga naman, dili ma-registro sa Exchange Commission, walay mga BOD. Apan karon ang inyong mga ulo, nidag ko na. O karon, kumusta naman mo mga BOD? Unsa man yun nahimo sa kapunungan. Gani naghimo pa mog libro ang himo ninyo, local hero sa province of Dinagat Island, si Ruben Iclio. Ang Dios nagadam og luna diri sa silangan nga gipalibutan sa daghang mabangang kapuluan sa kadagat-dagatan nga inyong makita ang babaeng bukid ug lalaking bukid. Kaya kini Dinagat Island is floating islands, kini mao kining arka kaniya tininuwa. Pag mupol na yung kini siya 27 feet sea level, kaya ang isa ka angkla nahipos na dungan po pagkabali sa bugtong lubi. Ug ang isa ka angkla nasa bukiran sa Kagjanawa para nagapan kung kana magwa mula bigar na kining Dinagat Islands. Gikan sa Surigao isa ka simana Mandaganon aron makaabot ka diri sa Dinagat Islands nga mao kini ang iyang ginharian nga giandam sa tanan niyang mga tawhan. Pag-abot sa Journey to Judgment Day, wala kay nagipili nga reliyon, sikta unsa ka man, ang importante aduna kay nakatunan, aduna kay nakadiscover si imong kagalingon. Totoo ka nga tao. Mao na say prangka. Sa akong pagmisyon daghang mga imposible. Halos di ko magpaliwanag. Mo to ginan ako sila, dili ako ang nanambal kaninyo, kun dili ang nanambal kaninyo. Ang Ginoong Dios, Divine Grandmaster ni Ikidapers, Master King of all Kings, Master Bimbore Junior, Divine Master Ruben Idiric Senior. Ako lang yung nakita. Tanawa ba ko niyo kung atari yagit ko, nag-isliblis ko, nag-short pamangga ko. Nagpasabot nga dili ako, apan kailan lang ko sa mga doctors nga akong gitawag. Muna siya ning kalibutan na gani dapat dili na ganita na ko mukan pa yun ninyo ini. Muna mingon mo milagro, sige lang, kaninyi pangayo ni milagro, wala sa kalikingan, pilakadlaw. Pag musiuwing na gani ang panahon, mabot na gani nga hindog na, kanang pulo, pwede na ibalhin. Kanang kahoy, pwede ka na palakon. Tanang patay simeteryo, pwede ka na pabangunon. Kung mangita mong milagro, apan wala gapoy kwenta. Kaya nga naman, nahinumdum mo ni Moises kaniya to. Si Moises nahimo siya o karsada sa tunga sa dagat. Pero ang sinetabuhala sa wala nito ni Moises. Dili magod importante ng milagro, unsa man. Ang importante da, totoo ka nga tao. May kasing-kasing ka.
nga kabalo ka magmalasakit, may bitaw ko ningon ko sa inyo ha. Kada mo unlike nako para mo kuan nako negative times 100. Nan karon nakadugang man ani unlike nako. Nagpasabot nga ang kalamidad, gusto pa dyan yung dugangan. Okay. Instead nga 700 na to, himuna na to 1,000 times nga kalamidad. Kini karon nga kuan August 24, 2020. Times 1,000 tapos isa ka mo unlike ninyo, dili na times 100 times 1,000 na. Gikan sa 1,000 pwede na mahimong 2,000 o 3,000. Para kamo madyo nangita sa nanali niyo kamatayon. Ako sa tinuray lang kung wala siguro i-control magbitaw ko katimaan mo sa mensahe ningon ko. Master, swerte di ka master. Dili ako kay kun ako ikaw hagbayar siguro matapos ang kalibutan. Nga naman balikon ko. Ako anisad nga mobalik diri sa kalibutan aron pag ko sumabuhid minatay. Mawa mo kabantay karon sa kalamidad. Sunod-sunod. Pero kana dili mo to pinakaadlaw mo to gyapon mo. Pero siguro mo to siguro mo nasa kabilang buhay na rin kayo. O papaano? Tapos na rin ang nanay ko pagpaliwanag sa inyo. Ngayon, malakas pang signal sa globe, sa internet, sa YouTube, sa smart. Ngayon, September, babalik na naman to sa napakahirap na hato napawala na signal. Pinagbigyan ko lang kayo ngayon para mapanood nyo talaga kung ano at kasino ako at sino yung Panginoon ko dito sa buong sanlibutan. Si Divine Master Ben Idiric Senior, Diyos Espiritu, Master King of all Kings, Master Ben Bore Junior, Diyos Anak, Divine Grand Master Madron Ikireverse. Si Divine Master Ben Idiric Senior wala ka na namatay, nabay Diyos nga namatay. Nagtago lang iyang material, kay dili siya matawag og Diyos Espiritu kung naa iyang material. Si Master King of all Kings, Master Bimbore Junior, kadlaw muli na siya diri sa Dinangat Islands. Kaya nga naman, kung dili na siya makauli, wadya sentensyado yung tibok kalibutan, daghan yung mga matay sa Manila. May na lang na mabilin sa Manila, mga napulo ka buok. Sa tibok Manila. Katora siguro saktog na katunan, may magpabilin diya. Kani, diya sa Antipolo chapter, grabe ka kontrobersyal ng chapter. Daghang mga tao di mga dagkong tao nga gigamit ra sa mga punungan silang kaugalingon nga interes kar naghimo sa reglaing grupo diha sa Antipolo ko nila gigupitan kaya nga matod pa nila ibalik ko nila sa kapunungan gipakita nako sa kong ID nga General Spiritual Investigator gibaypas nila kong ID diha og diha po sa Antipolo chapter akong gikasabaan si Edwin Lago kay ningon man siya sa una nga pulahan ko nako. Gani sa aluna sa ikon atong panahon na nihilak dito akong gising pamatay di ikaw te karaan makang presidente sa parte lecturer makana ko pangutanan mi sa unsa makana dong kun manambal ka buga ka sa instrumento pila ka sisi imong gamiton sa mga bata o pila ka sisi sa dagkog asa butang asa repita ang sisi nakabutang si mutudlo ug si mong kumagko mong tudlo asa nga guhit sa aluna sa ikon wala katubag siya wala ko kebalo na dong sayang kayo mga presidente sa parte pero walay nakatuunan sa trust pagpanambal jud sa espiritu nga naman kwarta-kwarta man matog giingnan nako sila dia sa Antipolo chapter gihimon yung palingkian chapter gihimon yung pangortahan pero atong panahon na walay Edwin Lago ni patawag nako diri sa Dinangat Islands nga naman hadlok man siya kay tinuod man yung gihimon nila palingkian chapter gihimon nila pangalan gihimon nilang puhunan ang pangalang Robin Iclio para lang sila masinso. Hilabihan kadako ang koleksyon tawag, mga donasyon sa mga tao. Paano sa initabo? Si Master King of all Kings, hantod karon. Kanya tinatawag hantod karon na pirison hinoon. Kaya naman, tungod kay grabe ka kurakot, daghang buaya. Matugingon ni Master King of all Kings, Master Bimbore Junior dito sa ano sa dito sa comment house sa kanya ato sa panahon ni Daddy. Ay isa pa man ang buaya. Apan kuman, hilabihan na kayo kahamok. Kay buntis man di ka nga buaya. Mo na siya ng kalibutan grabing buaya. So, mo na lang na siya. Kini siya, balikon ko. Tama sa mo unlike na ko, times 1,000 na dili na times 100. Good luck na lang sa inyong tanan. Natapos na ako pagpaliwanag. Sobra-sobra na. Kung sa baga, grabe na akong pagkapirupaman sa inyong tanan. Thank you po na marami.